Si Chucky guys, ako ata siyang hingutan pero masuko man siya guys. Hi B! Chabi nga to lagi na oy. Bati kay na nga ero. Ito na guys, bati na nga nga ero si TikTok na siya guys. TikTok! Morning everyone! So today is December 24. So almost Christmas na juda guys. So time check is now 8:50 in the morning. So si Chucky ay sakitan lagtiyan, Chok. Hala, nagkaon siya tanong, sakitan siya lagtiyan. Tana, mamahaw, tana. Huy, katul man ang pili. Huy, pili man na, katul man na siya. Huy, katul man na, dala ka makadawat na rin na. Guys, karong adlaw is Martes, wala ming pasok, guys. So, bakasyon na pod. Pero actually, karong hapon, maatumig barangay kinami humanon. So, tanawa guys, ang kalangitan, very nice kay tanawon, very blue na blue, sky blue. So, madulog na ko guys kay kuan. Ang sanang gutom na ko. Yun sa TikTok. So, hope everything is fine, Lord. Imong pabuot. Wala pa. Mulag pa ulahi, oy. Mulag pa ulahi. Thank you so much, Engineer Peter Yusuya, sa mga daghang mga pinaskuhan ng among nadawat. So, more blessings to come. Thank you so much for everything. Actually, guys, we're now going to school. Kaya mo bayad may upo yan, please. So, kami na may nice ka dito, dagan ka English. Nindot kaya. So sa tumoy guys, kina-share ka ng nananaubutan din. Nagpunulay kaya guys, Magdalay guys kay magpalimpyo. Limpyohan niya yung sakyanan. Ayaw lang tamarong ha, bali nira. Kalikat may kang maima. Pila, 1 kilo? Pila na rin. Hello guys, so mag-unboxing ta sa kanang gihatag ni engineer na mga kuan kanang pinaskuhan. So mga to guys. Lengang ba ka?
Sa alangaan nga na. Wala sa Inday.